Okay guys, mo ni ako ang panginabuhi guys. Okay, manok. Kada semana ako ihatod sa Shoppers Mart. Kausa ay semana. Kaya ito na ko. Pasaano sana ako ni apps. Agay. Bugat-bugat depo ning mga 15 kilos yun eh. Ito na ko. Okay, plasta sana ako ani. Rating seal na. Namo ni sa awamong dapit. Mubayon doon bol. Okay, plaster na. Lingkod sa ko Upay bus para syudad. Okay. Ayun ni gay. Ay. Okay, okay na na. Na ako sa boss. On board na ko guys. Di madugay mabot na kog taglaran mangga. Pali na po taglaing sakyanan ani. Nga gamay. Kay ipadong la sa atong hatdan. Mainkas na niya akong manok. Kapalit bugas. Okay, yan na. Mangga na. Hari na po to sa jeep gamay. Para sa syudad. Mga niyo, gatang daan. Okay guys. Kim sakay tani. Niya nagigusulod. Pastada na. Padong na po ni mularga, di madugay. Okay guys. Liling ito sa kilid. Saya makita na to. Uy, naibikiri. Nindo ata sa paano Gutom na nakuda. Hilang. Terpunta padong na sa syudad. Di madugay. Manawag na punta ni. Magbaklay na punta padong sa akong hatdan. Tindahan. Okay guys. Muna kinabuhin ako guys. Iyawat. Nakatabang ko sa akong parinti. Katong to sa merkado akong i-vlog. Okay. Mga to siya. Akong palitan ng manok. Katong nasa merkado ka puyo. Okay. Tasita na. Dul-dul na ta. Okay, muna na puta ni ron. Baklay na, okay. Traffic pa. Pasano sana ko ni. Maridi na ko. Pagtabok. Okay, go na. Tabok puta ni ron. Okay, tabok. Okay, go na. Di mo guys, Shoppers na yun eh. Okay na yun. Shoppers na. Sulod na puta ni. Para sa displayanan sa mga karne o manok. Aron akong ipatimbang ni. Okay, sulod ta. Kaya na nagita sulod sa karnihan o sa ilang manukan nga displayanan kay mga inday mayong hapon kay mo ni ilang manukan displayanan kay manok na ko guys timbangon ni guys karon di madugay ako iso sa silupin. Okay, so ito silupin karon timbangon na og pila kilo. Okay guys, iso na nako okay, aron natong timbangon. Okay, timbangon na to ni karon di madugay kay ron mainkas ni sa checker. Pagman checker to sa cashier. Nahinan ni po tagbaklay dito, guys. Okay, salamat. Taon. Inabot na ko. Okay, pila kilo, miss, be. Tanaw na to. Gawas na. Okay, na. 14.4. 5. 4 na. 5. Okay, nasa checker. Check na ko ma'am. Okay, salamat ma'am. Ito po sa taas. Okay, alis ko agi sa ilang saninaan. Okay, padong na ko. Hagdan ni padong sa taas. Sa ilang opisina guys. Mainkas na yung tao niya akong guys. Kaya niya nata. Lawan to yung pultahan. Sana yung marka ng pultahan. Malamang na yung marka. Uy. Temporary close. Sige lang. Kay mo hinay-hinay ko kadto sa lang tindahan tatanaw og t-shirt. Okay, ani Novo. Mayo ni Novo kay Brato t-shirt. Wala din balik ko Shoppers kaya pala t-shirt Brato dito. Okay guys. Mayo lang ni printa kausa sa kabulan na freelancer mo ta daghang negosyo pero gagmay ra mahalin ba kay naram sa balay mata displayanan mao na akong buhi lang. Og mayo na to makatabang puta tong namligyan manok buhi dito. Kung igagaw nga pa'y balay ito sa merkado lang yung taong kapuyo ngayon ito siya nga matabangan po na ito muna lang t-shirt Yalix kaya balik lang ko di mdugay ako ang gitanaw sa ilang mga istak nga itong t-shirt sa order na ako. Okay, muna lang long sleeve. Okay, mayo din balik ko sa opisina wala na ikuot na si ma'am ay salamat ma'am kaya na
muli na po ni ron sakay na po series kaya nabayran naman ko hinay na po sakay sa series pauli kaya makapahuay akong likod ng igda kini na series at na okay pailo na ko ha presta data ni pailo na tani nga series o yellow bus salamat dito nga nagkapahulay na ko sunod na po nga panahon okay guys sakay nagawa ni ulang salamat sa inyong pagsunod kung bawa na sulod na ako ang dala ay panudan lang okay salamat sa inyong pagsunod sa ako ang vlog may naot ko nga subscribe may taon bisa mo muangay sa ako ang mga ipang salida nini akong channel kaya salamat ug mayong adlaw kaninyong tanan okay daghang salamat utron ko and please subscribe mga igsoon